Ikawalo karon ka adlaw, human ang Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Ug mas daghan pang mga bahin sa misteryo ang atong nakatunan ug nahibaluan. Ang misteryo sa Dios nga nagpakatao ug misulod sa tawhanong kasaysayan, gihandom pag-ayo, sulod ning mga simanaha, sukad pa niadtong adlaw sa Pasko hangtod sa pagbunyag sa Ginoo. Niining ikawalong adlaw, usa ka linaing bahin ning maong misteryo ang atong gihatagag pagtagad. Si Maria, ang inahan sa Dios. Ang mga Katoliko karong panahona makahinumdum gayud sa mga lain-laing ngalan niini karong adlaw. Mga ngalan nga gimando sa tradisyon sa simbahan, sa katilingban, ug sa daghang mga Santo Papa. Pananglit, karon mao ang unang adlaw sa bagong tuig. Karon usab, mao ang adlaw kanus agihimo ang pagtuli sa batang Hesus. Gideklarar usab kini nga adlaw sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Sa pagsusi nga gihimo sa tig-andam sa bagong kalendaryo, nasuta nga sa atong simbahan mao kini ang labing karaang piyesta ni Maria. Taliwa sa malanog nga pagsaulog sa Pasko ug sa pagduaw sa mga magbalantay sa karnero, migahin kitag panahon sa pagsaulog alang kang Maria. Ang pagsaulog sa pagkainahan sa Dios ni Maria maoy labing una. Busa nagpasabot lang nga kini maoy labing importante niyang titulo. Sa tibuok liturhikanhong tuig sa simbahan, atong gihandom ang iyang kinabuhi. Gisaulog nato ang putli nga pagpanamkon niya, ang iyang pagkatao, ang iyang pagduaw sa iyang igaagaw nga si Santa Isabel, ug ang pagpasaka kaniya ngadto sa langit. Gipasidunggan nato siya nga rayna, ang Birhen sa kasakit, ug ang Birhen sa bukid sa Carmen. Gihandom nato siya diha sa mga pag-ampong Eucharistikanhon ug diha sa pag-ampo sa gabii. Sugdan nato karon ang pagpasidungog kang Maria diha sa iyang labing halangdon ug makahuluganong titulo, Maria, inahan sa Dios. Kini nagpasabot nga ang Dios nagpadala sa iyang anak ug ipakatawo siya pinaagi sa usa ka babay. Pamalandungan nato kini. Una, unsa may kahulugan niining maong kasaulugan sa imong Kristohanong kinabuhi? Ikaduha, kinsa man si Maria alang kanimo. Palihog manindog ang tanan alang sa